Abot pa siya. Ay, klaro, Boss Roger. 50. Abot to 50 start na. Nama! Ma! Hilak, balak. Balak na naguluhan! Buhay bambang! Ma! Mama! Naayo na ka! Tarong lagi. Mama! Ma! Ningaw na ko ni mama! Ayaw ko ni mo! Anak ang ma! Isa, buta ni mama? Anak ma ba? Ma, nabutaan ako rin ma! Hupukin ko mag-New Year si Roger ma! Ambang. No, so ito ng sogdan kay apit na si Quinta itong views. Pwede lang mo join guys kay Watch and the Box Rap. Ano lang eh? Chona Balendes, ha? Requirements, mechanics, shirt sa live. Atong mechanics kay share na ta sa live para maka-appeal sa Gcash Cash. Kani sila, kani na yung mga mo na sila yung naka-share. Oh. Makita na mo na-share. No, ang ni-share, makita ra sa nato ang kitchen ni-share ha. If monster mo, yan mo naka-share. Isa mo kada. Oh. No, Skipper Lewis Aguanta. Papila tabos, appeal kita bus. Ha? 7. Let's go! Yeah! Watch the box! What do the box? Nah! Libugan eh! Ano ni? 50 Impakabutan. eyes na po. Na! Let's go! Hindi mo ano ni? Daw na kay papel o ballpen. Para lista. Sa mga nanaog ba? Sige, let's go na ta ha. So, daw na nabitan. Ay, tapa tira na. Ingay, ay sambang eh. Larga, bula-bula ang namin. Wala! Ang number! Ang Salit. nawan! Salitang E! B! 11! No, say! Ano, 11 ba? Ano Unse! ba? Hoy? 11 ba? O siya, 11 sir. Anong nawan? Unse! Tama na eh? No, ang klo ani niya kay, ang si klo ani Jer. Oh, sets. Ted, ang si klo ani. Matay ka floor after mga 3 minutes basta katibag or 5 minutes ano. Nag-ana niyo guys, unsa ni siya? Gamit rin siya sa balay. Gamit ra ni siya sa balay guys ha. Ricky Blair Tirol, shout out Mactan Taxi Travel and Tours. Thank you for watching me there sir. Yes. Kem akan. No, unsa ni siya? Ang amo ko niya. I-share lang mong live, i-share para ka-appeal mo sa comment among. ka kasi dito ka balik tayo. Ikaw lang, basa rin yung, hindi mo nang basa rin. Yung mana ka remote, dili, mana ka. Plate, dili. No, pala kong tag-anon sa iko, ana, tubag. Electrical tape, dili. Milo, dili. Electrical tape, dili. Apit na! Chocolate, straw, dili. Luwag, remote, dili. Gapon. Uyo ka din. Up. Anong yung kumayo, anong nawan. Remote, dili. Malapit na! Nawan. Impakutan. No, mga imog guys. Hapit na! Remote, hapit na! Electrical tape. Hapit na! Kamayan. Kuwan. Related na sa electrical tape, guys. Gunting, dili. Ano na, yan, utong na. Scotch tape, dili. Sayawin ko na siya. Masking tape, dili. Masking tape, dili. Power bank, dili. Panaksan, dili. Ang kamot mo, ang kawak mo. Maimpan yung utang. Dili, packing tape, tape measure, dili. So, masking tape, dili po. Ano siya daw? Wire? So, ang wire, dili siya mao, pero hapit na gina siya! Wow! Double-sided. No.
Buhay na yung ikaw. Up. No, tagaanta mo klo guys ha. Ang klo is muklo na tadong Ayun ang exist. Ayun. kanang maghatag na tog supply sa Ang ayun tayo. nana kinsa Masaba na. Mas manay na taon na. wala man still tip Sonic player ang nagawin. ha Sonic player. kinsa nakatubag dong Sonic player. Sonclair si Sonclair extension wire dara Yan. isuwag na dong mga to siya yung nakadaog sa ato ang Yan. Ay, ikaw na. extension wire Yeah. asa chok dong Ikaw yan. Ikaw yan. Mahuman ka na. ayoy grounded ano ko na choke guys hindi ba na grounded next Eh. watch and the box la grabe tubag Alvin Biongko ko plan screw man Ganon. next number 2 Ayun, nasa class. 3 minutes na. Masabay makatipan. next Eh. Ganon. no tag 50 lang atong Gcash cash ha Mga next year. comment next share ta sa share ta sa live share ta sa live Ako na dali o. Gutom na. next Ito kuya ka na ni. aka asa ichok dir Kailong. Ina, namin ko nga, nag-una ko show ina nga, nag-base kami sa mga spray kasi una mo kakak. no ang nakadao guys kanang agun siya ni pop up ug una sa mo ang screen diri mao di makadaog no kay basin maglalis ta ha next Kulay lang. next Yan. Yan. Tama na eh. Sana, mahuman ka na eh. no ang jersey na to is next week pa nga raffles guys atong jersey next number 2 watch and the batch ding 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 lit kisa lit ya Ipa next na. next Ina, ayos sa mga guys, kay kuhan mo, una mo guys nga, basta makakuha mo, libo kung asa basta mag-uwan. so ay sa mag answer ha next lang sa ta kay para Comment lang sa inyo. comment sa ta sa next ha Para then matabunan ang mga kuhan ba? para matabunan na to ang mga answer nila next lang sa ta pwede na answer dong O kung may comment, next na pala next, pero ipa next na sa inyo. kay para- tarungag uyog jer next sa ta next Next ba na Next. heart Han. nice Eh. thank you sa heart Han. Oy. Tama na eh. Eh. Akin dali ulit. Gutom na. next go answer Again. Mahuman ka na eh. cotton buds no tape no unsay to bag isay kaduha Eh. Bulong. mo baygon ka tol dili next na ta sa to bag ano yung number 2 cord dili so ay mo ka dita maglalis gisa kay naara dire klaro kay dire basta gini upat ni kalaptap among gigamit Start, yes na. start na ang price guys kay 50 pesos ang makatuwag adapter dili USB. Basta ang mga panunan natin. USB dili ang klo ane kay lighter no ikaw no
No! Pustiso. No! Sweets. Dili! Dili na mao! Ang kamot doon! Kahoy. Dili. Ano, so kahoy yan eh? Si ay sa damit. No. Kitig mo ba? Mamikunlawan yung aton. Na hi, Judith. Oy, Nancy! Kumusta kay? Ang inyong yan niya! Kakita ka di ang piyong! Remote. Dili. Splendor direct. No. Toothpick. Dili. Paspasi. Up, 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 up. Ano yun eh? Utong na! Sa nito, kamatin ko na. Paspas dia dong. Ano ang tanaw deh? Bising na cancer na. Katol. No. No, si Son Claire ni send na siyang Gcash. Later lang ma'am ha, ikaw man sa tong live. Toothpick. Pwede rin balik-balik ang makadaog ha. Gunting. Gamit gihapon sa balay. Gamit na sa tao. Ang claw. Tanaw dong, kadali na. Chinilas, kutsara, dili. Paspasi! Kumaya lang! Sudlay, hapit na! Hapit na! Hair gel, no, hapit na! Kumaya lang! Philips screw. Oy, di ito na, Philips Ano mo? screw ang ulo, oy! Ang gamit ko, gamit ko ng tao kon! Gunting, di. Susi, dili. Panyo, dili. Calculator, dili. Samin. Sige, tigno ba? Gamit ko ng tao! Scissor. Dili! Gamito nun sa tao, guys. With wipes, Dili no. mao! Sapatos, no. Dili. Nasa sa ibabaw nga bahin. Gamay lang! Gamay lang uwang! Sa amin, kapit na. Gamit ko ng tao! Suyo, dili. Sa amin, dili. Shampoo, hapit na. Gamay lang! Inasa mong, hapit na. Nada nga porsyon. Shipping, hapit na. Gamay lang! Hair clamp, dili. Gamito na sa, ano na? Pizza. IB Joy Arangues. IB Joy Aranguis. Nakalaong. Kalo. Pakita, Yan. Jer, ipakita. Dili! Mauna na eh! Ikawa na eh! No, so. Nun! Next. Diyan siya. Sige. No, so next, pa-comment tag next Next na, para matabunan ng mga para matabunan na to ang mga comments. Kaya magbalik-balik na ba? Kali ako na, gutom na! No, ang katong nakadaog pwede gihapon mo balik. Nen! Pahan, No, so pahan! next week guys atong raffle sa jersey. Ay ko doon! Masakot na isya! Wala ka na eh! nang dito. No, katong niingon nga ganina ra sa ni kuan naasat mi monitor dre guys no, dili ta wala ni bias ha. No, pa next. Sige na, tabihan mo nag-ingon nga, nag-una ka mo, nag-una. Oh. Sa inyong stream kami, nag-una comment, pero sa mga... Yes, kamo nag-ingon nga nag-una naasat mi nga giko Andre gi monitor pero mi ha. Wala ni bias. Nen! No, so next na guys, next na dong. Next na, Dagana ni. next na. Nen! Kani siya kay Start na sa... kuan lagi po ni sa gamit gyapon ni tao. Tao! Di, Akong... One! Shout out ko sa akong gwapang asawa, Jeremiah Rosales Baguio. Yan! Next. Mahal! Mahal. Ano ba ang yan eh? Kani on eh, gutom na! Yay! Pahart, be pahart. Next Next! 1.2 question. ko na.
Next question. Ah, okay. USB, dili. Belt, dili. Ah, Sudlay, dili. Beep, no. Posporo, dili. Basta naman, maor mo na nun. Comments mo. Oh. Nail polish, dili. Lighter, dili. dili. Ano na po guys? Wristwatch, dili. Sunglass, No. no. Toothbrush, no. Gamit rin sa tao, ha? Kanang manguyab mo ba? Wow, kakaro na. Kanaon. Sodlay, no. Kanang manguyab mo ba, mga lalaki? Ring, dili. Relo, no. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng muna ko. Sunglasses, dili. Toothbrush, dili. Glow. Mukha ang pulat lang. Muhumot ang bawa. Toothbrush, dili. Ano na taon sir? Nail cutter, dili. Limaw. Gloves, no. Limaw. Shoes, no. Perfume, daog si Harriet Dress Shop. Dili. Kanaon. No, naunahan gid ka, Ma'am Sandra Yeah. ni Harriet Dress Shop. Mau na na eh. At iman na. Wak ang baho iman eh. No, pa-next, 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 pa-next. Boom. Pa-next. No, ang next na to guys kay naani sa balay. Nasa my kitchen dapit. Tanda mo kloha. No, pa-next ha, pa-next. Next ano? I-next na kay para makita na to ang kuan. Para matabunan ng mga comments ba. Ato makita mga next na ha. Oo. Ay, Erika po rin. No, dili sa ta mo basa sa mga answer o dili pa mo next kay para dili maglibog ha. No. Sprinter away ko. Yes. Wani bias amo guys. Kutob sa muuna o pop up sa amo ang screen maoy makadaog para walay lales. Ina sa inyong screen, mag-una mo pero sa among screen. Yes. Sa inyong screen mag-una mo pero sa amo dre na agi nag-una ninyo. Para parihar ko na akot nga gigugma mo sa una ni kahit buwang nawahi na pud sila. Napa-comment sa tag next. Dahil init. Dahil init. Ibog ko ni mo dahil. Ibog ko Ang ni mo. New Year Day. Ibog ko ni mo dahil. Iniyaw, ulimot day. Walang patika. Nilinit? Oh. Sus, wag gabae. New Year Day, wala ang New Year Day. Lahat kayo, ma'am, lahat ka. So, kapila to, number 4 na no? Magpipon. Number 4, ano ko yung gadget? Nani siya sa kitchen. Wala. Ang anak ninyo. Ang mamanta. Nani siya sa kitchen, guys. Kinanglan to ko sa reply din siya. Reply niyo? Sa comments ba? Ganyan. No? Reply yan ang mani comment ba? Bowl, no. Mag, no. Start mo doon. Shampoo, dili. Nani siya sa kitchen, guys, ha? Nani siya sa kitchen nga part. Kaldero, hapit na! Luwag, hapit na! Kamay na lang. Lata, hapit na! Ako kang lata. Tinidor, hapit na! Kutsara, hapit na gyud! Kamay na lang. Tinidor, hapit na gyud! Kamay na lang. Gas rinse. De, hapit na! Manghod sa gas rinse. Sa plato, sandok, no! Limaw. Peeler, no! Grater, no! Sponge, no! Knife, no! Limaw. Magic Sarah! Limaw. Namura na po. Sana all, Rona, Elisa. Sige lang pasarap. Huwag magic. Rice cooker. No. Kaha, no. Chopping board, no.
Plato, no. Baso, no. Kamay na lang. Butin! Daog si Ma'am Dapdap. Butin! Congratulations, Ma'am Jat-Jat. Ganaan na. Daram. Daog si Ma'am Dapdap ha. May nakauna sa amo ang comment section. Christy Ann Entis Abayon. Shout out, madam. So, ikapilan to dong. Kalima na. 5. No, 20 na itong mananao guys ha sa ato ang Gcash, cash, 50 pesos. Ano saan yun, no, so naagay po ni sa kitchen. Pa-next kaya para makita na to ang Utong na tayo. nagaganda sa Munda. Ato ng dalayon, itutong na tayo. Tama kong taon, wait na wait ako pahilis. Asa tayo wait ako pahilis, maniwas ng yun. Mga kuya. Ato ng dalayon, itutong na tayo. next. Wala tayo ko anak. Yung tubag, abang. No? Ang next guys, kinaasad ni siya sa kitchen. Sutsa. Puro. Dili, limaw. Next na ta. Tubag na mo guys, tubag. Makita ra pa akong comment. Yes, makita ra Everson Lasap. Kita ra man tanan guys. Tumitunod No, darao, naka-monitor ta, daghan kayo, napay laptop, o napay cellphone, no. Wani bias ha, way bias. White bayad ni. Sa makauna rin yun, mabasahan sa amo ang comment section, maugay makadaog. Next, nani sa kitchen. Nani sa kusina, Rek. Nani sa kusina ha. Ha? Takot ang kahumo. Dekla vlog, payakap. Limaw. Bekla vlog. Bekla vlog, kinsan? No, shout out tayo ni Bekla vlog. Kaya kap ng miskin. Yes, payakap madam. Net. No, i-follow na si Bekla vlog ha. Nangitap na ko. Christy and payakap. Luwag, dili. Toothpick, dili. Limaw. Ritter, dili. Naman lang. Nani siya sa green leaves. Tunod ang bahog ng tos. Nani siya sa green leaves. Payakap. Papalo. Taga din na siya ba? SpongeBob, liha guro na, dili. Limaw. Everson, Lasak, payakap ko. Bombay, hapit na! Naman lang. Bawang, hapit na! Naman lang yun. Plate, hapit Lali na! kanan. Steel wall, no. Panaksan, no. Nan siya sa green leaves, guys. Naman na lang. Steel wall, no. Chopstick, Naman na panaksan, lang. dili. Ako kawunggoy. Naman na lang. Spatula, no. Tong, no. Naman na lang. Kutsarita, hindi. Tamatis, hindi, hapit na! Naman lang. Like, kaligas, bilaya. Sorry, labusing, no. Onions, Naman na lang. no. Oh? Ano dito rin? Onions. Diyan na rin. Di, no. Naman na Ano, lang. saan na ba? No. Dili. Matchstick sarap, Naman di. na lang. Sponge. Pamenta, dili. Naman na lang. Sibuyas, di. Naman na lang. Doon na lang, anak, guys. Naman na lang. Bell pepper, no. Sibuyas dahonan, no. Naman na lang. Red pepper, no. Naman na lang eh. Tong, no. Puspaso lang, comment nila, no.
Bombay, dili. Ah, dili. Magic Sarap, dili. Isagol na siya sa kinilaw, guys. Ahos, dili. Kamay na lang. Dahon laurel, dili. Ano ba? Active ilang ilan nung. Dito. Ano na? Basig na nila, tubag dito eh. Ahos, di. Magic Sarap, di. Kamay na lang. Green onion, di. Gamay rin, kita din sa kwago dong. Kaya rin balin na din yung ay. Chili, labay, labuyo. Di. Kamay na lang. Atsal, no. Limoncito, hapit na! Kamay na lang. Kamay na lang. Dili, limoncito, dili. Loy, Christina. Sana? Boils. Boyles. Dongo. Boyles. Andiyan na, dili dong. Christina Boyles Dongo. Christina Boyles Dongog. Dungog. Ang nakadaog, Loy, Ah! Loy, ma, Loy, Tama na yan. Doon awa. Tama na wa. No, pa-next na pa-next. Ay kaunom nga mananaog. Guys, next week guys ha, parapol na sa tag jersey sponsored by Outstrip Sports Apparel. Next, next din. Pa-comment sa next, pa-comment sa tag next. Pa-comment sa tag next. Pa-comment tag next. Magkano? Ha? Hindi na labi, ano lang tadi. Iya din. Gamay mo Rodrigo, dagan masud ba. Pa-next, pa-heart. Guys, gigoto na sa si Boy Lagom, guys. Pa-heart. Pas din. No, ang next na to kay ikaunom na ni Den ang ato ang flow ani is naara ni sa pwede na sa sala, pwede sa kwarto. Let's go! Halos sila upload. Adadlaw na nyo, gamiton guys. Okay, mana? Mora na. Mauna na guys, pasali ko. Sali ma'am. Answer na ma'am. Na-share sa live ra. Share to sa live, share sa live. Dagang biya anong kuha niyo ano, moment ko wala ka-share yan. Ka-share ang live para maka-upload sa. Share mo sa live ha, para ka-appeal mo sa inyo hang. Para ka-appeal mo sa mo ang TV, Games. remote, tawas, remote, tawas, no. Ijawan ka daw. Mahaw na kayo to. share gyapon. Christina Boyles Dongog, Charger! Grabe ka IQ ni mo, may na kay third eye, mama? Asa third eye, dapat mo, cheer. Guys, kani si Ma'am Jinganto dyan. Ma'am Christina, basig na kay third eye ha. Pero ang atong tigpa-games mode na ni third eye, ato pangutan na sa third eye ha. Igbalik ka. Sophia, Alexis, and Takaldo have ball. Ma'am Christina, basig na kay Ma'am Christina, Boyles Dongog, basig na kay third eye, ma'am ha? Sino ka kadaog? Ikaw dong na kay third eye. Nao. Aman. Yan. Umahaw na kayo to. Next. Pa-next ata, pa-next. I-send na inyong Gcash number guys ha. Kaya pasalamat na sa itong mga sponsors by Glatz Photography. No? Thank you guys sa itong mga sponsors. Everson Lasap, wag na matabon ni imo sir. Kita kay diri sir. Oh. Dara oh, mga komentaryo ha. Oh. Active ra na guys. Everson Lasap, wag na matabon ni imo sir.
Nets Lopez, makita kayo ma'am. Third nose mo na mo, boy bam. Di third eye. Third nose ko na buguya gini. Oo na na. Ako pa na na. No, pa-comment tag next. Ne. Kudasti. Kudasti, share lang tong live ma'am. Appeal na tayo ma'am. No, sa gustong mo join, please share this live, no, para Mga kayo mechanics. maura na itong mechanics. Good evening po, Maria Obregon, Homizelio. No, gustong mo join sa amo ang pa-premyo, i-share ang atong live. Yan, patap ta sa heartbeat, patap sa heartbeat. Comment na tag next, let's go! Kini siya guys kay na ani sa Cosena. No, answer na ta guys. Pwede nang answer. Shout out guys sa Cubic Sports Apparel, no? Sa taga Camotes Island diha. Ganahan mong jersey. Nalihang brands ug ang Cubic Sports Apparel, no? I-message lang ilang page. Ka-replyan ra mo guys. Nani sa kusina ha? Kusina. Pwede na siyang bungag ice. Ay, nag-trailing. Gamit tape, lemon. Apit na! Lebaran doon. Marami kami ka na ba? Di mo, kita rin dyan. Nag-goal sila pa dito. No, so, magic sarap. No, Diyos. Hapit na! Lumay na lang. Lapit si bawang on thunder. 8 o'clock. Lumay na lang. Gatas! Hapit na yun! Lumay na lang. Gatas! Bearfront! Lumay na lang. Wine glass! Lumay na lang. Coffee, no! Kapit na. Cube, no! Kapit na. Coffee, no! Kapit na. Lumay na lang. Tea! Dili! Coke na! No! Tang! No! Milk tea! Lumay na lang. Kape! Wala na! Milo! Congratulations! Brazil and Milo, madam! Yeah. Milo every day! Sakay na! Result. Luya to. Kita ang comment. Eh, ito ang comment ba niya? Ne. Inahak baya Milo ni Ne. Eleanor Panyares, yes, mabasa rin mong comment, ma'am. Na, pa-share sa live. Pa-share sa live, pa-share. Kita ang share badge. Para makita ang share badge, no? Kaya once makashare mo guys, dali na kayo mabasa inyong comment. Pa-share sa live, pa-share. Ne. Nanay, mga third eye, ma'am. Ma'am, dali, makahula. Kani po siya, nay, third nose. Third nose dong. Yeah. Yan. Next. Ikawalo. Lumay na lang. Doon na lang. Kapit na mga on. Parang doon. Ne. Ano yun, pagpapamuse? Zero. Wow. Sige ba? Galing yung makita ang dislike. Yes. Mo na. Ano yun? Eh. Buhay nagkuhan sa YouTube. YouTube min ano? Real. Darami. Ne ka. Next. Awalo na ni. Awalo. Yan. Look, kita. RG Bangkali.
Ne. Gi. Appeal lang mo guys. Comment lang mo guys sa inyong answer ha. Muna kayo. Diyan. No, ang clone ni kay gamit ni sa ato ang Babae, pwede magamit sa babae, pwede sa babae. lawas. Pwede babae, pwede lalaki. Let's go! Ne. Na. Kudasi. Kodasti Chandria. Yes, mabasa ra ma'am. Mabasa ra gitanan ma'am ha. Ne. Next. Maguna dyan diri kasi pwede diri. Ha? Maguna diri kung pwede diri. Ano na tawag base? Ne. Tawas. No. Hapit na! Ne. Masahay. Tissue, no. Perfume, no. Toothpaste, no. Bakos, no. Gel, dili. Deodorant, hapit na! Malay. Pwede siya diri. Pwede siya deodorant na, pero di siya deodorant. Pwede siya diri, pero may exact na ni Ana, extract yun nga name niya, hapit na to ang deodorant ha. Hapit na! Malay. Dili. Toothbrush. Sa paspas lagi ni mo, comments kayo. Guys, oh no. Dali na kayo comment ang ubas. Axe, no. Roll on, di. Wala, gloves, no. Malay. Shipper, no, shipper. Tawas, dili. Ne. Rexona, daog si Francis Allison. Nanaan. Asa na ibuto? Rexona, Majer. Ni ara. Para asa na ni mo? Rexona, Jer. Ay. Next. sa ikon. Comment tag next, guys, ha? Refresh. Comment tag next. Atong gi-refresh, ha? Para wait bias. Comment sa tag next. No, so next week ba, murag jersey lang ting itong i-preview sa atong ano kani mga para dali ra. No, so next week ba, murag jersey lang ting itong i-preview sa atong Ge. Sure na ano ba to difference. No guys, sorry kay guys ha kay maorgi ni gawas diri sa mga Junalin. ha? Yes, makita ra inyong comment tanan guys ha. Tulo niya ka phone among gigamit. Shout out dong Santino. Hindi Yun. mo mo. Kino, umusta yun? Hindi ako namutong. Lahat niya, Atong price is 50 Raon pesos. ka. If kaduha mo nakadaog is total is 100 cash. Good job. Atong price is 50 pesos. If kaduha mo nakadaog. Next. Comment sa tag next day. Para ma-refresh be. Shout out sa 155. Shout out sa 126 viewers sa atong YouTube guys kay doon ay 300 viewers. Shout Shout out sa 126 Ne. sa atong YouTube guys kay doon ay 300 viewers. Next. So let's go. Comment. Unsay tubag? Ikatiyam. Kasiyam na no? Ikatiyam ang unggol. Ah. Give. Cotton buds, daog mo rin si Crucial Ann. Gabiha man. Lumatik man. Crucial Ann, kita ka ma'am no, nakay third eye ma'am no. O, dara guys ha, klaro ka guys ha. Si Ma'am Crucial Ann, kinakatubag. Nakay third eye ma'am? Franz Jarad, Largo de Mayo. Tangar mo nito? Next. Pa-share ta sa live. Pa-share.
Yes, dali na kay madaog kay si Joel puti itlog. Oh. Yan, unggoy na yun. Yan ang wala. Mention ko niyo, Angel Dansal, pa-share sa live. Angel Dansal. Pa-share sa live. Pa-share sa live. Wala kay share badge. Kay wa kay share badge, no? Sorry kay nga. Katong wala ka share guys kay magbisit tag kita kay dili na yun pop up sa amo ang. Wala. Ulam pa. Kluhan mo rin ng bamba mo. No, shout out guys sa Kisik Sports Apparel o ang Cubic Sports Apparel, no? Sa mga ato ning mga sponsor guys. Pasalamat gitagdak ko ni sa atong mga sponsor, no? Kay magpadayon gi-confirm ang atong live. Atong mga papremyo. MG Constantino, yes, pwede ka mo appeal sir, i-share lang atong live. So atong mechanics guys, mo share ta sa atong live, no? Makaka-appeal na mo sa atong papremyo. Bako ba asa? Next, ay, pag nagsugod. Next pa. Ay, wala pa ha. Matagantag-an na mga... No, dili pa ta mo tubag na basta dili pa maka comments og mga next kay para walay bias. Sige, comment sa tag next. Yan, invalid yung po niya. Basta, Invalid na ha basta magunang tubag. Tubag. Pag yung magkuha. Kay lahat di paminahon nga. Nagtubag na mo niya ang uban wala pa. Next, comment. Inexa. Kaya na po. Next tag ne 10 kaboki. 1 2 3. Shout out dia sa akong asawa dia gikan ni Joel Leslie Marie Casquijo. Oh, tanda ang asawa niyo. I love you ko ng Leslie ingon ni Joel Arellano. So next na ta. Let's go! Yan. Kaya na po. Kaya na. Yay! Comment sa tubag. Mary Walter Lamig Lawas. Pakita ko ng Lawas survey, Mang B. Shout out from Europe. KG Digamo. 3 points. Philip Nelty Openia. Shout out ko RG. Uy, tubag. Oh, tanong tubag. Ha? Next, dali, tubag. Bato. No, naran ni siya sa sala, mahimo. Pwede ni siya magamit matag adlaw, matag oras. Marker, no. Sudlay, tape, no. USB, no. Screw, no. Charger, no. Hairbrush, no. Kandila, remote control, daog si Princess Allison. Bright aning ma'am Princess. Ay ma'am, nakay third eye ma'am? Ay, ma'am. Nakay third eye ma'am? Yara. Nakay third eye ma'am? Ay, ma'am. Nasa ko third nose Ako ma'am. na ay. Yara. Kitsay, ikapila na dong. Ikaw ano sir? Ika-11 bulahang makananaong. No, please kog share sa ato ang live. Guys, tagantang mo kloha, i-share niyo ang atong live kay para makapop up ang inyong comments. Next. Pa-next. Boom. Suloy. Nawa, manggod. No, so pa-share. Next na. Then next. Mitch Lopez. Mitch Lopez, no, nabasa ra dyan ato mga comments, ma'am, ha? Yung kag-all, ma'am. Paspasilang gini yung comments. Naman ko yung mga abtik sa kayo mga comments, no? Mga nang, dili pa ta ma-answer palihog, ha? Next. Yan na po. Padung siya, hindi ka makita sa bilis. Yan na po nga.
Next. No. Para matong mechanics man para kita imong badge. Ano badge do? Share badge. So, play na to. Play na ni. Noon si to bag. Tukog, toothpick, tape, no. Related na siya sa scotch tape. Ano? Ang clue. Ang sa decoration. Magamit siya. Ang claw ni guys kay asam dito no? Ang dito. Ang claw ni guys kay pwede niya siya sa decoration. Or no. Yan. Electrical tape, puspuro, masking tape, di. Oy. Packing tape, glue. No, nabasa na gina inyo mga comments ha. Scissor, ang spelling scissor. Di mao. Naman na lang. Gunting, banner, Naman na lang. ribbon, tamta, daog si mi, laskete. O ha, nabasa ka tanong ha, o ha. Tamtax. Ikapila na dong. Kadusi. Ikadusi. Yeah, kana. Duga gini tag-ano nagtanig sa kauras, yeah. Next. Next. Comment sa tag Inaayos sa mga next. comments sa mga answers. Ha? Dili sa pa-comment ng mga answers. Ayaw sa mag-answer guys ha, Next lang sa. kay para dili ninyo dili ta masamok sa mga comment. Pa-next lang sa ta guys, pa-next. Boom! Pa-next! Boom! Pa-next! Boom! Pa-next! Boom! Pa-next! Next. Next live. Thank you for watching Zamuang Live. No, so next week guys. 6 na. Why siguro guys, pasin kada gabi na may mag-live. No, nindot man din nga live sa titno. Ay malingaw sa tag-comment ba wa? Next. Na ni comment ko kukbo. Hindi ka makita yung ilong ko kuya. Next. Sudah ha? No, so ika-12. Ikatlo. Ika-12. No, so nani siya sa yan lang. Tubag. Shout out ni Sarah Jen Caban. Paspasi para na ipang-load. Yes, atong paspasan. Nindot ni boss kay sa Spain. Yes! Sa pa-break time man ning dapita pod. Katong Spain kay pabuy na Simon to. Kinsa pinaka-bright, kinsa na third eye, kanatay third nose. Padlock no. Ballpen no. Calculator no. Staple wire no. Stapler dili. Marker dili. Yes, pasali lang ma'am Eileen Deliamonte. Pa-share sa atong live. Lapis dili. Pentel pen dili. Karki dili. Pentel pen dili. Mao. Soft dili. Glue dili. Puncher dili. Gunting dili. Ballpen dili. Anganan. Kakuan. Ano yun? Huh? No. Ay! Power bank kapit na! Naman na lang. Star Scroll. Pasali mga boss. Sali ma'am. I-share na itong live. Uyugon dul. Di. Gamay ka rin siya. Battery, hapit na! Color, pakit, wifi, hapit na! Ala! Cellphone case! No! Adapter! No! Battery, dili! Alcohol, dili! Puspuro! No! Mao. Cord! Related na ni! Pakit wifi! Alcohol ni parang. Related na! USB! Yung USB! Hapit na! Agara.
Memory card! Yay! Daphne! Ako nga. Daphne Bibiloni. Da. Memory card. Baby, going to life. Next. No, nindot, tangan kayo, di comments no, nga, nindot ni siya nga, pa-premyo. So, Osborne na to ni Ogma, guys, ha? Ay, may ni, way hazol. Guys, kung sa itong wala pa ka-follow, naka-subscribe, please subscribe and follow. John Daniel, Basilio TV. Uy, swerte. Swerte mo sa gas live dol. No, so, pa-next. Comment sa tag next. Comment sa tag next. Kanta ko nung siya, tinuhog. Ano yan? Pasali, Chandia. Yes, pwede na makasali. Jerome Baguio, makita na yung comment, sir. Pero sa'yo pala yung comment, sir, di ba? Oh. No, para makahibaw mo nga, mabasa yung comment. Sige, ma'am, kung Victor sa mga comments, no? Klaro na kayo na inyuhan, ano, ha? Jerome Baguio. Makita na ko comment, dol. Yes, dol, makita. Rajud kayo, dol. Atay monitoring this sa obos, dol. Paspas kayo, dol. Next. Pasali, Nel Paris. No? Makita na ka, Ma'am Rylene Jane Typhoon. Bagyo ka, ma'am, no? Typhoon man ka. Next. Kalangas baglaw. Nakatumarig ba kasi? Comment na mo, comment. Island Belmonte from Sorsogon. Thank you for watching diya sa ato ang mga followers diya sa Sorsogon. Mahal po. Gina. Comments na ta. Comment. Next. Play na ha. Comment. So good. Perfume, no. Tumbler, no. Scissors, no. Apit na, Sir Jim. How to join, sir? Sure ang atong live. Hello from Cordova. There's Cordova. Nalzazil. Na lapis. Perfume. Driver license. Tumbler. Paspasa naman. Kumay ko. Tupperware. Knife. Cord. Cutter. Adapter. Stapler. Daog si Sinclair. Nanakay third eye, ma'am? Mama, ay, una ako. Ano sabi mo ha? Yan ako, may. Ikapilang daog si Sinclair. Ikatulo na. Kadua? No, so ito ang nakalaog si Ma'am Sinclair. Steffler. Ato ni Suron Ugmabi. Anong pinakalisod yun siya? Atong nasa ilaw kita ba? Matong turaboy, nga tren. Hindi nga na nito. Mau to. Next. Pa-comment sa tag next. Kapasan ba ang lagol? Paspasin ninyo comments ya, guys. Tilde. Nek ka nang lisod kayo, sir. Gi ato lisod na. Ani lisod jud kani. No, so pa next. So kinsa tong wala pa ka share sa atong live para ma-appeal mo sa ato ang mga pa-premyo. Mabasa di ang inyong mga komentaryo. I-share ang ato ang live. 86 na lang atong viewers kay gipanggutom na ang uban 89. Guys, kinsa gwapo na mo do nga Roger, guys, i-comments palihog. Kinsa gwapo na mo ni Boy Bambam, guys. What's in the box? Pinalaw na. Sa 14, balik ko. Iya, 14! Che bakti ni Yokoy. Sa, tarong nga ba?
Kali-kalion, gutom na. Bartki, postiso ni Roger. Nani ka postiso siya? Yung ngayo mo. Yawi. Dili pa ka. Next, kay gutom na. Pwede naman magkaon, guys. Next! Let's go! Larga, bula, bula, bula. Tubag na, guys. Postiso ni Roger. No. Guwapo jud ka, Jer. Ah, yayos ukoy, ah. Ano ba eh? Bato, dili. Manny, dili. Sheridan, dili. Sheridan. Oh, Sheridan naman. Ako aman tong comment ang stapler. No. Ikaw na. Bola, dili, lapis. Sudlay. Paspasin yung tubag, guys. Headset yawe. Ah, wag yun. Light bulb, gunting. Atong lisuron ha kay mga bright kini sila si Ma'am Kuanay, Ma'am USB, nipper, tiani, cellphone case, gwapuha, sa host. Oy, ah, dilasa ni o kuya. Gwapo kang ka, Jer. Yanaon. Magtagalog po, clone. Ang clone namin ay isang Gamit sa kanya. nasa barbershop. Yung Carter, hapit na! Malapit na! Mayanan. SIM card, no. Ashtray, no. Sa patahian. AirPods, no. Dental floss, no. Cutics, no. Shiver, no. Headset socket, razor, no. Hapit na! Gunting, hapit. Battery. Unsay gamay nga gunting! Kasari nung ha? Supply. Pulbola. Guys, gamay nga gunting ko na guys. Ano lang kaila sa gamay nga gunting? Blade. Pulbo, shiver, blade, panghait, Ang ahit. pangahit. Oh. Nipir. Wala kayo. Razor trimmer. Daog si Majoy, Majoy. Majoy, Majoy, Majoy. The world has gone. And then it's deep to see. Trimmer. Ikapila. Next. Pa-comment sa tag next, guys. Kay Gamit sa eskwelahan. gamit ni siya sa... Ano? Nasa ko na, sir ba? Ano na yun? I-next taga, i-next. Ano naman eh? Ayun ay, mana. Ama. Gano'n ba? Hindi na. Alaan ba no? Okay, next. Akala kayo, maglibog din sila. Sa gamit. Next na ta, next. Unta ko, unta. Pwede po sumali. Yes, pwede po kayong sumali. Pakishare na lang po yung video namin para makita po yun na ikaw ay nagsishare. Maraming salamat po sa Luzon. Ewan hilong nilo. Panik si Ukoy. Chat. Na next. Next na ta guys, kay gutom na kayo guys. Next. Gutom na. Kali-kalion. Uyak pa na ni. Majoy. Na pwede pa. Pwede pa po. Daw mo si Majoy no? Oo. Pwede gapon. Pwede pa sumali ang nanalo. Next. Pwede pa po sumali kahit Cham-cham nanalo ba? ka na. Saan yun siya? Ha? Cham-cham, bako, spam. Spam jud ko ay akong mga tubag. Makita naman yung mga comments diri ma'am ha. Wala jud ni bias amo ma'am. Kaspasilan jud yung tubag kaysa makaunag yung pop-up sa amo ang comment section. Mao jud siya ay bulahang mananaog. Hi, Ma'am Sandra Vargas. Thank you for watching. Pasali. Conrado Tora Jr. Yes, pasali. Share my video lang ha. I'll share my live. Panex. Ayun nila. Next. Comment sa tag next guys para mag-next. Mag-next na ta. Pa-heart sabi, pa-heart. Heart. Diyan ang heart ko. Ay, mo na. Amane. Heart. Next. Gutom na.
Nen. Motong na tayo. Next, answer, comment section. Let's go! Giduka naman na imong tapa. O siya, giduka ba? Sayaw lagi. Sayaw lagi. At sayaw today. Gi. Ikaw litik, sayaw na siya. Gi. Ikaw tikoyo. Gi. Balik ako doon. Gi. Sayaw. Wangin na giduka. O, tanawa. Duka niya. Gi. Next. Diyan, ito ba ganito? Kaya isud. Okay, let's go! Mouthwash, no. Alcohol, no. Hindi po Tagalog. Hindi po alcohol. Ballpen, hindi po. Scissors, hindi po. Dancer ba? Yes, dancer pala. Coins, no. Sudlay, hindi po. Tagalog po. Tagalog. Deklaro. Diglapos. Pa-shout out Roger Guapo. Scotch tape, hindi po pala. Sudlay, hindi. Suklay, hindi. Tawas, hindi. Chinelas, hindi po. Ballpen, hindi po. Dental floss, no. Mali po. Shade, hindi. Perfume, hindi. Toothpick, hindi. Staple wire, hindi. Closure. No. No. Ba? Yes, nakikita Kimberly. po kita, Kimberly Evangelista. Nakita po kayo sa comment section, ma'am. Nipper, hindi. Wanna hello. Flashlight, hindi pala. Lighter, sunglasses. Battery, stapler, no. Limao. I wanna hello. On cyclo, hello. Patcher, hindi. Ano po? Hello po, magtagalog ka pre. Ano po? Ballpen, hindi. Binikan mo po. Malapit na. Motong. Eyeglass, glow, no. Calculator, hindi. Charat, speaker, tamtax, hindi. Angklo, flashlight, remote, keypad, no. Sinulid, microphone. Kita sinulit. Hapit na, microphone, hindi. Kamay na lang. Hindi. Calculator. Sabaw. Angklo, ano guys, kaya nani sa ilong ni Roger. Glugan. Earphone, Bluetooth, speaker, crayons, headset. Paspasa sa mga comments, microphone po. Kandi, may nindot, thrilling ba? Electrical tape, hindi. Remote, speaker, cellphone, mouse, no. AirPods, mouse po, heart, earphones, speaker. Abi. Guys, nani sa ilong ni Roger, ang kloa ni ha. Speaker, mouse po, di na heart, Bluetooth, AirPods, gaming controller, battery, headset, AirPods, laptop. Lagay. Adapter, no. MP3. Headset, hikaw. Hindi pala hikaw. Adapter po, wireless speaker. Cotton. No, ang angklo ani guys kay pwede ni siya sa para jersey. La, bilisan nyo! Sama na. La, cellphone. Kugmo. Cotton buds, iPad, cellphone case, CD tape, mouse. Nani siya nabilong sa jersey guys, sa jersey ha. Bula, perfume, pagtagalog po. Nipad, printer po hindi, sinulid po, pen, pagtagalog po. Printer po. Inhaler. Necktie, sando, karayom, sipil, malapit na po, Carter, malapit na po, sure, malapit na po, belt, malapit na po, technician, malapit na, bilisan nyo, pantiseng, no, Carter, sando, karayom, patis, no, rubber shoes, buttons, hello, nakam si ma'am, Dap B. Biloni. Hello! Yeah! Hello! Hey! Hey! Hey!
Bye. Ah! Ako, yan eh. Kalingaw, yan eh, oy. Thank you kanina guys sa inyong pagsuporta sa Boy McCoy. So, next week guys, kay mag-raffle tang jersey. Tomorrow, kay mag-raffle na po tang Gcash. My favorites. Thank you guys sa viewers sa atong YouTube 400 kabok nga ni views. Sinulid daw po sa Tagalog ko nung sinulid. Ha? Di mo gudsa? Sinuri. Basta mo ko kung sinong dula ko. Next. Next. Next na to nga raffle ha next. Kay magandang na mga Tagalog na mga answer ha para makaintindi po yung mga sumali natin sa live. Mga pasensya na po kayo mga Tagaluzon. Buti naman. Kanya, kumao man. Yung iba yung pinarapol namin hindi po namin alam na yun pala ang sagot. Na sinulid na yung Tagalog, sir. Sorry po. Baka next tomorrow na lang po ha. Sinulid lagi ang Tagalog. Hasta kami guys. Hindi po namin alam kung anong Tagalog sa hello. Ang Tagalog po sa hello ano? Hi! Hi! Hello! Hello po! Unsa ni Ukoy? Pita na sali. Hindi ko mo. Basta ay pa. Ay, hindi ko maklaro po. Next. Pa-comment po ng next. No, sinulid lagi. Sorry. No, pa-next. Boom. Pa-next. Boom. Una mo guys. Ha? Mabuon na mo guys ha kay parang amo yung gitanaw diri ang makaunagid comment sa among mabasahan. Kan mo tanaw ninyo ang kamoy naguna pero sa amo ang comment section na adyoy mas naguna pa ninyo. No? Yan, So, mo na. mabuon na ta. Next. Comment next. Next. Pila na dong. 16. Ika-16 napay upat. 5 pa yan. Napay 5 dahil 5 ka mananaog. Ay mo gagol guys, kada adlaw na tani. Bro, visible ko boy makausa. Visible si Gondo. Tapos, Kutop siya makita ang comment mo ang visible. oh. Next. Ang dali mutom na. So napay Next, 5 ka mananaog. Okay, comment sa tag next guys ha. Tanawa lang niya ang mga i-comment ra na mo ang i-post ang mga nidao guys ha. Okay. Next. Sis, ano ko bagong kuan sa comments sa ato ang vlog ba. Nako comments ko. Next. Try mga price video ba. Mutom na. Ato. Oh, kuan na dito ang kay ano magpagibis ko dito ba. No. No. Ha? Kaya na naman ba ito? Pagtubag mo dito niya. Ang mga pinakalisod dito ikaw. No? Kanang mana ba? Kung saan ni, palito, kung saan ni akong gikom-kom. Yan, example lang ba? Ang mga nagtubag na item nyo. Next! Comment sa tag next guys, big for naguna naman mga comments. Sorry. No, among premium ni guys, tag 50 guys, tag 50. Next. Isa mong tubag. Ay sa mong tubag guys, comment sa mo guys, please. Next tahan, next. 10 lang ka next. 1. First and 2. Sila Joey. 3, 4, 5. Wala 5. 6, 7. O, dali rin kayo. Mabasa. Basta next. O. 8. 9. 10.
Comments. Let's go. Hey. Bix, no. Next, yes. Heart, yes. Next, no. Tubag na mo guys, tubag. Bakit mo, Kinawisan iputong na. ang maraming singot dyan. BB oil, no. Stapler, no. BB oil, no. Comment na mo guys. Sudlay, hindi. Next, hindi. Alcohol, hindi. BB oil, hindi. Gonteng, hindi. Bato, corona, hindi. No. Battery, no. Suklay, no. Lighter, no. Scissors, no. Hand sanitizer, no. Tape, no. Flashlight, no. Flashlight, no. Sanitizer, susi, wallet, no. Barya, hindi. Oling, hindi. Posporo, hindi. Mag, lighter, no. Pulbo, no. Screwdriver. Inhaler. Selfie stick. Cutter. Wallet. No. Dali nang nilago. Petroleum jelly, no. Beef, no. Lipstick, no. Nail cutter, no. Claw po. Walang claw. Kaysa yun na kay ni. Chopstick. Beef. Hindi, magbi-beef to si Boy Bambang kasi hard ang lumalabas. Quintas, no. May gamit sa school. Chopstick, no. Scotch tip, no. Medyas, hindi. Kurasan, hindi. Seasoning, hindi. Clove. Wala sa clove. Lotion. Toothbrush, BL cream, no. Shaver, no. Roll on, no. Part ni siya sa school. Toothpaste, tamtax, no. Straw. Toothpick. Gamit sa school. Tawas. Lipstick. Mouthwash. Lapis. Toothbrush. Alcohol. Eraser. Apit na! Glow. Deodorant. Gloves. Remote. Lapis. Sharpener. Tumbler. Scissor. Pentel pen. Daog si Mary. Sa to? Majoy. Majoy. Pentel pen. Guys, kani si Majoy ba? Daghan kaning cellphone gigamit. Klaro kayo. Paspas kayo, maka-comments. Ika, pila na dong? Mississippi. City. Ika, City. No, pa-next, pa-heart. Thank you guys sa 73 viewers. Sa YouTube kay 400 viewers. Nen. Iputong na. Nen. Panik. Next. Shout out guys sa GMB Creative Friends. Shout out to GMB. Greetings from Consul Jerby Barhoman. From Balwarte sa Naga. Balirong.
Shout out there sa mga taga Balirong, Naga, ano? Nagtanaw sa atong live. Mga taga Naga, gusto mo jersey? Ha? Wala na pa, Kashmi. Tagswinta pa. Mga taga Naga, mga taga South, no? Gusto mo nindot nga jersey, no? I-message lang ang GMB Creative Brands. Labi na sa mga taga Naga. Prilana! Ikain mo lupan! Uyok ka! Uyok ka! No, ay mo kalimot yan guys ha. Hapit na nyo mga Summer League, office uniform. I-message lang ang mga taga-naga. Message lang mo sa JMB Creative Brands. No, panext. Christian Sanson. Dol, asa naman ka? Nagpandong dol ka. Doon ka na mo ni Boy Bambam. Nagparking. Next. Ikapila na ni Dong tips. Next ang napo kay 1. Nera Lempangog Somagam. Thank you for watching, ma'am. When ka balik park boss makoy. Asa lagi ka nagbantay, boss? No, so Ay, sige po. Man, no. Labo ako. okay. Answer comment section. Comment na! Gutom na kayo! Pwede siya Bisaya, pwede siya English ang tubag. Comment! ATM card, no. Wallet, daog. Ma'am Monica Quintos. Kadali, ano ba yan? Ay! Wallet, Monica Quintos. Next. Tagoy, pitaka guys. Sincere na din, habilin. Pila na daw, ikaw di sinibi? 18. 18 na. So, napay duha. Tulo pa rin, napay tulo. So, sinabi 20. Dali ba na, ois? Lagi mga bright mga ning mga ato, mga followers, ay. Marami mga pilot sa lobby. No, pa-comment tag next, guys. Pa-comment tag next. Papa ko katagan, Ma'am Nera. No, gusto mong magpagawa pa mga taga Cordova? Duawala nyo ang Empress Beauty Salon na sa Catora, Cordova, Cebu. Ninod ka lang mga servisyo niya guys. Magpakilay mo, magpapiloka mo, magpa-nail arts mo, magpatupi mo, magpa-ribbon mo. Natanan diha, napoy massage ta diha ha. Ay mo kalimot guys, kaya naat kumpleto na ang Empress Beauty Salon. Pakita ka lang ato ang honor niya si Rel Lempangog. No, so Gorgeous Beltran, yes. Visible ka sir, Shout out Jenson Daan, Monica Quintos. Ma'am, pa-next sa tama mo ay. Pa-next. Osbon ako, no? Mga taga-Lapu-Lapu, Cordova, Mandawi, Cebu. Gusto mong magpakuan sa inyong beauty, magpa-pamper mo sa inyong self. Duawa lang ang Empress Beauty Salon. Na kompleto na sila guys, na sila massage, na siya manicure, pedicure, na sila haircut, na sila color sa hair color, rebond. Kung sa manang klase diha nga mga maka-pamper sa inyong kagalingon. No, so next. Kay gutom na kayo. Next. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ano pa shoutout ko rin sa YouTube. Shout out ni Ma'am Suzette Lomancas from Luzon. No, thank you kasi imong pagtanaw. Thank you po ma'am thank you for watching my videos my live. Thank you for support. Next, no. Okay, comment na ta guys. Tubag. Kay gutom na kayo. Mahonin, una, dre. Slipper. No. No. Shoes. No.
Remote, no. Yawi sa motor, no. Sandal, no. Bola, no. Lotion, no. Alcohol, sinilas, no. Wala ka mga bright, di ano nila. Ay, dali kayo sila ka-comments, ay. Sinilas, no. Sudlay, no. Pulbos, di. Hindi. Sakit, hair gel, hindi. Adapter, conditioner, hindi. Cutter, hindi. Malapit na, malapit na. Medyas, hindi. Sinilas. Plato. Plato. Adapter, screwdriver. Pulbos, hindi. Medyas. Screwdriver, suyod, hindi. Hair color, brush, scissors, gunting blade, gunting, no, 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 no. Scissor, nail polish, peeler, knife, blade. Pastor, shiver, paspasi. Liston, di. Mirror, di. Layap. Nail cutter. Gamit sa eskwela. Wait, ano na? Cutics. No. Relo, no. Sa amin, shiver cream, no. Brush, no. Nipper. Cutics, razor, paintbrush, no. Hapit na, guys. Namaya lang. Akit ng kuyapan. Hair clamp, no. Nail polisher, no. Acetone, nail brush, no. Nail polisher. Martulate, no. Toothbrush, no. Tiani, no. Nail brush, no. Hairbrush, nail brush, no. Cuticle remover, no. Roller, no. Acetone, no. Thick nails, no. Toothbrush, no. Namaya lang. Mouthwash, snipper, shiver, measuring tape, cuticle, measuring tape, thick nails, colorless. Ang claw ani guys kay pwede siya sa packing. Nail polish. Lang, madali ito ba? Doon lang ito. Net brush, di. Uyugaw balik. Nail extension, washing brush. Yung sticker, hair extension. Packing tape, daog si... Kitsa ni? Paul John, day. Ayaw pa kong Katoy. ha? Hindi ko na pa kong tape mo. Scotch. Aw, di. Kitsa nga daog si... Kana lagi, si Claire lagi. Ay man. Scotch tape, day ay. Nana siya? Saan ba niya, day? Si San... Saan niya nakadaog na doon? Scotch tape ang nakadaog si Sinclair. Naman na din. Nakadaog siya doon. Nga dito. Ito. Hindi pa. Packing tape. Scotch tape na. Si Sinclair ang nakadaog. Kapila na 18? Ah, Duhan na lang kuwang guys. Duhan na lang. Ato, basbasan guys. Tulog. Kuman gid guys. Uy. Tutulo na. Nandito na. No, so ika-18 next. Kaya para madali ta guys. Kitsa tong gigutom dia account na sa mga gamay ha. Pa-shout out po Ria Baguio and Suzette Lumancas. No, pa-next na guys. Pa-next guys, si Ma'am Sinclair ba? Nani siya third eye? Nasi third eye, Jer, ikaw, Jer, na kay third Yeah. third nose. Yan. Pa-next. Ato i-refresh B para makita na to ang next B.
Next. One. Pa-heart. Next, pa-heart. Pa-heart, next. No, guys. Sunod na mo nga content kay naami ipa tagna ha unsa akong gikomot sa akong kamot. Then ato ra mo tubag sa comment section. Yan na tayo price na is 500 pesos. Wow! Nanaon. Balik duha lang no. No, atong lang lisuron ha kay para dugay sa matag-an ba. Nya. Replyan ra mo kung di mao yung tubag para mag-answer na sa mong lain. Diba? Next. So, let's go. 5, 4, 3, 2, 1. Comment. Hey, Answer. Next na ko nga next na ko nga content mga Friday tingali pwede na mo makakuha na makakuha na mi upload na mi sa amo ang video. Next. Pa-heart pi. hey, yan. Ang mamantay, gutom na. Hati na ng dis. Nara ni siya sa kwarto, naa sa sala, naa sa sakyanan, sa konsala. Pindot lang mo diha, matag-anan na lagi na, madugayan, lighter, crayons, no. Grabe ni Ma'am Son. Ay, kapit naman, naibawaan niya tanan nas balay. Pa-join, share, yes, join lang, comment. Air freshener, no. Pwede ni siya masulod sa, ay. Air freshener po, no. Yan, no. Neck fellow de charger do hapit na lotion. Phone case. Hana Grace Apilado, phone case. Siya ang atong nakadaog. Phone case. Last na lang dong? No, pandilas na lang niya. So, usbo na mo guys. Next na mo nga content, inig-upload na mo. Na ako'y kuptan niya, inyo mo comments na mo dito unsa ang akong gikuptan kay natay premium ha, 500 cash. Ikan sa Grand City Sportswear o sa GMB Creative Brands. Sa atong mga sponsors. Thank you guys mga sponsors. I-stop lang na doon para ma-post na siya doon. Last but not the last. Last na lang bitaw niyo guys. Kay mga ano ta guys.